Hi mga kaisinyan Freedom Board, welcome back again dari sa tong YouTube channel ug karon another confession asad ang atong basahon. Pero before ana ay kalimot sa pag-subscribe sa tong YouTube channel ug pagtuplok sa notification bell. Ug karon mga kaisinyan Freedom Board, ladies and boys, ako si Bay Gamay ug ako nang basahon ang confession karon. Hi bay, ug sa tanang mga naminaw karon. Usa ko nga nagapaminaw dinhi. Usahay makahila ko soban nga story ug dili na ko mapugnan akong katawa. Atong story nga ungo akong uyab. Pero mas trending gyud kaayo to ang tukhang. Maong nakauna-huna pud ko kung unsa kahano ug mag-try pud ko og share sa akong kaagi. Bitaw bay gamay. Namasin lang ko nga unta mapansin nimo ang ako ang story. And by the way, bay, ayaw ka bala ka. Naka-subscribe ko sa YouTube channel o naka-follow ko sa mga sa Facebook. Dili ko taga Cebu, pero akong papa diha na tao. Sa Mindanao na gyud ko gipakatao. PS guys, kabalo ko nga daghan ang mang-bash sa kuha pag human ninyog paminaw aning ako ang story. Pero hangyo lang ko, nga kalma lang sa ta. Og love lang tanin yung tanan. Dayon bay, palihog ikaw na lang sabot og adjust ug usaon paghanay sa kong story. Kaysa tinuod lang gyud, dili ko expert ani. Og manghinaot ko, nga unta mahatagan ni og pagtulunan sa mga kababainhan, labi na sa mga teenagers. PS, medyo naani siya'y pagka-SPG. Og dari nagsugod ang ako ang story 8 years ago. Ako aramang share guys katong mga part ra nga ako ang nahinumduman. Bisiyaon lang nako kay dili yud ko kaayo fluent sa English. Maulawa niya ta sa kadaghanan. Susugdan na nato ang istorya. Itago lang ko bay sa pangalan nga Mayra. Naa sa 30 na kapin ang pangidaron ug nanay mga anak. Dili kay ko gwapa, then mora na ko. 5'4" ang height ug medyo slim pero sakto lang sa panlasa nga naayoy maibog sa ko ang beauty. Sa dili panghinambog, ubay-ubay pod ang nongyab nako during my high school and college days. Solong anak ra ko sa ko ang ginikanan. Pareho sila nga negosyante nga sakop sa Mindanao. Sobra kakugihan na kong papa. Mapinanggaon kaayo ug priority jud mi niya bisan siyahang kabisi sa negosyo basta kay love kaayo mi ni papa. Gipadako ko sa ko ang papa nga spoiled kay lagi ako ra ang solo nga anak nila. Pagtuon ako, tanang gusto nako pwede nako makuha. Dili pod mi anang adunahan kayo, pero tungod sa paningkamot sa kong ginikanan, maong ubay-ubay na gyud ilahang napundar. Gikan sa mga nagkalinlain nila nga gitukod nga negosyo. Og kalit lang niabot ang mga pagsulay katong 13 years old ko. Nadiskrasya sila habang paadto unta sila didto sa napalit nila nga yuta. Natabang pa si mama og nadala pa sa ospital pero pagkaugma nisunod po dayon siya kay papa. Nabanggaan sila og pampasaherong bus kay nawad-an daw og preno. Sa tinuod lang di na ko kayang dawaton. Nagwild ko pagkabalo na ako. Grabe na kong syagit hangtod nawad-an ko sa tingo. Grabe na akong hinila. Gusto na pod ko muuban sila ha sa lubnganan. Grabe kaayo si Lord. Nakaingon ko nga nganong sila pamangyod niya duha. Wala man lang gibilin maskin isa sa kuha. Sakit kaayo nga kalit lang ko nga gikuhaan o ginikanan. Wala na ako ang mapinanggaon kaayo nga mga ginikanan. Masaan ako pag-start sa kinabuhi nga wala na sila.
swerte na kamingaw among Pinoy-ana. Magtulo na lang perme akong luha habang ginagakos na ako ilahang mga sanina. Human sa 40 days, gikuyog na ko sa kong lolo o lola, kay sila na ang gusto mag-alaga sa kuha. Dili ko nila gusto biyaan nga nag-inusara sa balay namo. Solo gihapon nga anak akong mama, maong sakit kay silang part. Nga sila nga ginikanan, mao ang naghatod sa lubnganan sa ilahang anak. Ang grabing pakiluoy sa kong lola nga mag-uban mi, kay ako na lang daw ang nag-inusara nga nabilin sila. Maningkamot mi nga makabangon og madawat nga hinay-hinay ang panghitabo. Sa mga to, nag-high school ko sa lugar na sa akong apuhan. Ang akong uyuan, biyodo na pud ni si uncle, brother sa akong papa. Siya nagpadayon sa negosyo. Duha lang pod sila ka magigsuon. Og patay na pod akong lolo og lola sa side sa akong papa. Sa moto, nga nagsugod nako nga nagkadaghag barkada. Tungod sila ha malingaw ko, ug sahay makatabang pud biya nga makawala sa kaguol, kay naglisod ko ato nga time pagdawat sa pagkawala sa akong parents. Naay time nga mura gustuhon na pud nako nga mamatay. Pero sa unang-una nako, kaluoy pod sa kong lola o lolo kung mawala na pud ko. Kung sa una, naara ko permi sa kwarto. Nausab na kayo ko. Laagan na kayo ko. Og nakabarkada ko sa mga ingon pa nila na mga flirt-flirt. Kaning biga-biga lang ang nakatunan. Yes, bay gamay. Kanang mga barkada nga hilig kaayo nga sigig paduding sa mga lalaki nga nagustuhan. Hilig magpapansin o hilig makigwan night stand. Pero dili ko pareha sa ilahapod nga bag-o pagani giregla, dili na virgin. Ang ako kay fling-fling lang yun. Kung naay matipuhan nga gwapo, tapos mangoyab sa kuha, sugto na ako. Tapos kung naa na sa layhangyo nga makuha akong pagkababae, bulaga na dayon ako. Yes. Dili pod kanila maisi-isi anang butanga, bisag nakaila ko nila nga bigaon. Ako ang mga apuhan, dili day na sila stricto sa kuha. Pinangga kay ko nila. Kung sa ko ang kalipay, support na sila sa kuha. Makaingon ko nga okay ang panimuyo sa kong apuhan. Kay ubay-ubay pod ilahang kalubian, maisan, tapos naay dako nga pigirihan akong lolo, og bakahan sa Davao del Sur dapita. Salamat jud kay sa Ginoo sa grasya. Yes, mapod akong dakong pasalamat sa Ginoo nga wala may galisod-lisod sa kwarta. Permi nila gipahinomdom sa kuha nga ang tanan nilang paningkamot ug kaning mga kabtangan nila sa ako aragyapon nila ipamana po. Dan kini si Lola, naan siya silingan nga lalaki. Ahead siya og 3 years na ako. Tawagon na nato siya sa pangalan, nga Jay. Siya na lang isa ka anak kay namatay naman daw iyahang kuya atong 7 years old pa, kay nagkadangge. Siyempre, updated ko siyang life, kay Prince Charming na ako. Supladohon ni siya, bitaw, sa ako ara pa din ni siya na ay attitude. Kaya ganing makita siyang nawo nga samukan siya tungod kay KSP kayo ko. Kanang mutanaw siya sa kuha nga mosipat kayo ug mura og kakanunon og tao. Basta dili ni siya ganahan sa kuha. Short, wala siya gusto sa kuha. Kani si Jay, taason din ni siya nga lalaki. Pution og baga kayo gilay. Nani sila tindahan sa kantor po dapit sa mong lugar. Ganahan kay ko nga manungog niya, like pag mutanaw na siya sa kuha, hidahatan dayon ako. Tapos siya na ang mamula. Nabaliktad na amo ang sitwasyon, kaniliging bugay-bugay puta. Pag siya na gani ang mabantay silang tindahan, daghan kaayo nga mga parehas pud nako nga sigig balik-balik og palit kay crush pud di ay siya. So ako, pakitang gilas pud. Magpalit-palit bisag unsa na lang ug human moingon dayon ko siya. Kanang Jay, regards daw. Matubag siya kinsa. Kay Mayra.
Then ana pod siya, nakinsa ng Myra. Tubag ko nga, ako good, mang blush dayon na siya. Bawa nga lagi. Super effort kay ko nga papansin ana siya. Kanang obvious na gyud kaayo nga lantaran akong pagkagusto siya. Pero kay dili man lagi ko type. Sorry na lang ko. Kay ingon pa niya nga sa iyahang ig-agaw, dili daw siya ganahan og mag-una-una sa lalaki. Hulataon daw nako nga ang lalaki ang mag-effort sa babae. Kay katong high school pa ko, nagsugod na ko niya sigig papansin. Hard to get kayo siya. Then ano siya ig-agaw na best friend nako nga si May. Formalo ni siya guys. Og dili ni siya belong sa barkada nako nga mga vigaon. Pero mini siya sitahon ni Jay pag kami magkuyog. O sahay makadungog pa ko nga moingon siya sa iyang igagaw nga uli na didto May. Tabang pa ka og panglimpyo sa inyong balay. Yakiat lang ng inyong agi. Ayaw sigig sundog-sundog anang amiga nimo nga lalaki lang ang siging bantayan. Sige rag paduding. Kababaeng dako na apay sinuotan nga dili na respetuhon kay halos maghubo na lang. Hala, as in ing ana yun na iyahang tanaw sa ko. Haler, ga-short tragani ko og nag-spaghetti. Mura na dayog naghubo. Katok po ning tawhana eh. Gianak man siguro nig 19 kupong-kupong. Pero wala gihapon ko na discourage siya. Isamot pahinoon akong pagkagusto siya. Ambot ba, ganahan man jud ko nga sungogon siya. Ganahan kay ko nga magpapansin ko niya. Labi nagsayo pa kaayo, magbahis-bahis na ko ana, kay mag-jogging-jogging kunuhan. Unya mairita man na siya, kay makabangon, kay ilahang duha ka ero, kay saba kaayo, pag naay mo labay. Kay naaman lagi short katanan silahang kilid. Pukawa na siya siyang mama nga pahilumon, maong sa kalagotan na niya, og maaktuhan ko nga makalabay. Singgitan jud ko. Mingon na siya nga, ayaw rago dapit dari sige og labay-lapay. Basig nagtuo ka nga nalipay nami. Disturbo kay ka ba? Respeto lang pod bisag gamay kay gusto pa may matulog. Namulagid ko sa kaulaw. Dulot kayo sa kong unod ihang sulte. Bitaw, na-realize na ako nga usahay nga okay na kaayo kong liho. Wala na sa lugar, ako na lang ang ginalibak sa mga silingan. Kana ganing lihok na lang nako ilahang bantayan. Perte na nako kasi. Pero nasikat ko sa kabigaon. Dayon, college na mi. Og parehas mi og course ni May. Iyahang igagaw. Lipay kay ko kay magsabay og magkakita na gyud mi permi ni Jay. Say marman pod mi og school sa college. Ambot nga na sa kong nahuna bay, isa dyan siya nga nagpa-challenge sa kong kinabuhi. 3rd year college na siya. Computer engineering iyang kurso. By the way, naani uyab si Jay. 2 years na daw sila, pero nasa Manila na nag-eskwela. Mao daw ang valedictorian nila sa high school. LDR sila. Ug ingon pa ni May, love daw kaayo to ni Jay. Kay bright, formalon, tapos dili galasga og liho. Bitaw. Og medyo ouch man di ay gamay nga nakabalo ko nga in a relationship na siya. Basta kay nahigugma yud ko siya. Kana ganing daghan pa nga lalaki nga nagapapansin sa ko. Tapos naapoy lalaki nga mag-effort sa ko ang manguyaw. Pero dili yun na ako sila ginapansin kay nag-focus sa ko nga mapansin ni Jay. Ambot babay, siguro obsessed sa ko ato siya. Ginatuyo na ako nga dili usahay nagapahatod og sundo sa sakyanan sa kong lolo kay gusto yun na ako nga makatiming nga makasabay mi og sakay. Pag magkasabay na ko siya, mura gani siya og ludon nga makatapad na ako. Di man pug ko pangit, dili ko bahoon. Ambot ba? Nganong inana jud iyahang tinagdan sa kuha. Usahay ingnon ako ni May nga lami na daw duklon akong ulo kay badlongon daw kayo. Hangtod, birthday na sa akong best friend. 18 na siya.
Nagtibo si May. Gihandaan gi siya siyang papa ug mama kay Sherman ang usa ka babae silang magsuon. Tanang barkada invited og relatives nila matong nagkatapok ang tanan. Hangtod, naabta nami og alas 10, padayon gyapon ang celebration. Ug ako na remember, weekend to siya, mawalay klase pag-ugma ato. Ug sa kilid, naapod silang Jay dito, nag-join na tanan sa isa ka table. Ang kuya ni May ug Jay kay naaday sila'y fraternity. Sumoto, nga medyo hubog na pud siya ato. Pero cold gihapon siya sa kuha bisag na kainom na. Pero ako, kay hilig lagi mag-una-una og papansin. Siyempre, gusto kay nako siya. Aris gada kaayo, nga nitapa jud ko siya. O giingnan ko niya pinasinghag yun. Ingon siya nga, palayo rago diribe. Didto ka uban sa mga babae kay lalaki ni diri nga tapok. Ing-an na jud ang pagkasulti niya. Sakita ligibay, ug ulaw sa mga bisita kay bisag nakainom ko, chill ra ko nga gangisi-ngisi pero sakit na gyud to sa kuha. Ambot nga no kahapod nga lakiha, morman permi nga girigla pag makita ko. Maong ako pod nga niingon og, okay, sorry. Ulaw kaayo nga mura gani ko kahilakon nato. So namalhin na lang pod mi sa kung tulo ka barkada. Ambot bitaw bay nga nung nasakitan ko ato. Siguro kay gipakaulawan ko niya sa daghang tao. Pero sala man pud nako kay papansin kay ko siya. Pero kay birthday lagi sa kong best friend, gibaliwala na lang nako. O tong nakitagay nako. Hard nga ilim nun akong ipaspasan. Basta ang sono nako, mahubog lang ko karon. Akiton gyud ti ka Jay. Mura pud biya ako og hawod in terms ana. Nga wala pa bayod nako og gisuko ang bataan sa mga ex nako. Until hapit na 2 a.m. ato. Nikalit na silang Jay og join sa mong table. Ug natingala ko nga nitapad na siya nako. Nahanginan siguro iyahang uto. Ako pod, kay medyo nakainom na, niya sige na kog smile. Akong batasan pag mahubog, sige ismile, unya mukalit rapod ko og hilak. Hambot ba? Mukalit ra kog hilak nga mingawon ko sa kong ginikanan pag mahubog na ko. Ug natingala ko sa kong paghilak na ko, kay kalit lang nga gihimas ni Jay ako ang likod. Mura gi-comfort ko niya. Natingala bitaw ko atong oras nga nung nikalit na siya og ka-concern sa kuha. Biningon siya sa kuha. Nga tara, ihatod na ta ka sa inyo ha, kay hubog na ka. Gitutukan ako siya ug nahibulong ko. Nitalab na siguro ako ang sigig ampo nga pansinon ako niya. Sumoto, nga gihatod ko niya. Pag-abot na sa gate, niingon siya nga sige na, sulod na. O gigunita niya akong kamot o gipislit-pislit. Mura kog nanginit sa gibuhat niya. So ako, wala na ko nakaantos. Kay plano gidbiya na ako nga isidus siya. So ako siyang gigakos. O ako siyang giingnan og thank you. Kanang gakos nako nga gisulod nako ang isa kamot sa t-shirt siya liko. Nga nagimas-himas. Pagkakataon na ninapo kay hubog pod bitaw ko. Tapos siya pod ni response og nigakos. Ana dayon siya nga basin makamata imuhang lolo og lola. Anak ko nga dili man na sila mo bakod kung moabot ko gikaglaag kay naaman ko isusi. So ana siya nga okay raman ka ha nga ihatod ti ka sa sulod. Kay basin na ay makita sa tuwa diri sa gawas. Sumao na to, nikuyog siya sa kwarto na ako. Pagsulod pa lang namo sa kwarto, kikisandayin ko niya. Murag mabugto akong ginhawa siya hang romansa. Hangtod sa nakulbaan ako sa sunod nga may tapo.
Kay nagpa-as if lang bi ako nga kunuhay expert na. Mao nang grabe na yun kawal niya. Lahi kay siya atong orasa. Kay murag uhaw kayo. Expert naman pod kayo siya. Kay madala yun ko sa gibuhat niya nga palapit. Siguro medyo hanas na siya aning butanga. Kay nakatulo naman siya ka girlfriend na pod tawana. Agoy. Hala. Pagunit niya siyang alaga, nakuyawan ko. Kay mura man og tambok nga taas. O gusto niya, ako ang gunitan. Nakagunit nako sa ubang alaga sa mga ex nako. Pero lahi raman kayo iya. Makanerbiyos man. Dili ba kako ani ma-hospital tungod sa kadako sa iyang alaga. Mao gyud na ang naisip nako ato. Tuod ay bay. Nada ni sila ilahi iyang papa. Kay half Pinoy, half Kano man. O sigurong pinagpala po. Grabe na niyang romansa sa kong lawas. Basta gani ka ng hawod, nga kabalo na siya kung asa dapit paingon nga mag-ungad-ungad o magdilap-dilap nga dala supso. Kabalo na kabay kung asa na nga part. Hangtod nagkadugay, nagitry na niya pasulag. Naglisod yun siya kinaunan, kay dako yun og bunal po tawana. Grabe naman unta kabasa, pero kabilang nga beses nga sigihan niya og pugos nga masulod. Yanang ma-feel na ko nga sakit, nga murag ipalayo na ko iyahang lawas para iyahang tangalon. Tapos ingnon ko niya, nga relax lang ligid. Ayaw sige gliho og sabay nga gikalitan niya og pasulod. Hoy, grabe yun kasakit nga murag akong kaugatan ato na nga puton. Grabe man kahaptos, kay pag mangihi, dili man masabtan. Grabe yun namong singuta, nahawasan yun may sa kahubo. Pagkita na mo, ningon siya sa kuha. Nganong wala man ka nagsulti, nga ako pa di ayang una. Wala ra ko nitubag, pero sa huna-huna na ako. Naunsagod ni siya, alangan mag-ipanabi na ako sa katawan, nga virgin pa ko. Mga 3 a.m. na kape na siguro to, nga nakamata ko kay gikisan akong liwa. Gididehan pa niya ako ang dad. Iyahang giungad-ungad ang angayng okaron. As in, na-feel na nako ang kagahi siyahang kargada. Taod-taod nang inigahi pag-ayo. O giusban na pod niya o tusok ako ang flower. Then mga alas 4 kapin, nag-alarm yun siya kay lisod nagmabuntagan. Ipukaw ko niya kay mo uli na daw siya. Kay basin makatulog daw siya sa kwarto nako. Ug makitaan siya sa akong apuhan. Ug daghan makita nga mga silingan. Pero before siya nilakaw, nag-quickie na po me. Grabiha man niya hapdosa na yun kayo. Tapos niingon siya, nga magkita daw mi sa mall pagkahapon. Nabueng na. Wala, gihapon di ay kikapoy. Tapos gikuha niya akong number. Sumotong nagkita yun mi ato sa mall. Nangaon mi, natingala ko nga murag na usab naman ang treatment niya sa kuha. Siguro na feel na niya ang super duper in love ko siya. Grabe na ko og pasalamat sa Ginoo kay gidungog na akong pagampo. So after ato, nagsuroy-suroy sa mi sa park katong medyo ngit-ngit na. Inan ko niya. Unsa man, biglang liko na. Ningon din ko siya ha, nga hapdos pa pin. Itubag siya nga usban na ranato na karon para mawala og malamian na likikan. Unsa man, deal? Sabay katawa. First time na ko nga nakita iyahang katawa sa kuha. Lipay na kay ko bisag ing atura iyahang ipakita sa kuha. So oto, nga naa na po'y nahitabo sa mua.
tulo ka beses. Og feel kaayo nako atong orasa kay nagtuo na pud ko nga na-develop na siya sa kuha. Nanghangyo siya nga mag-pick daw mi nga naa sulod sa kwarto. Pagkaugma ato, Monday na. Nanapoy klase. Nagsulti na sa ko si Jay nga nihangyo nga kung pwede sekreto lang amo ang relasyon. Moto nga nisunod ra ko kung unsa iyang gusto. Pag-abot og August atong tuiga, birthday na nako. 18 nako. Ug ako na pud ang magdipo. Pero walay celebration kay gihangyo man nako akong lolo ug lola nga dili nako magpa-party kay dili nako gusto nga mahago sila. Pero ang tinuod, gusto lang nako nga magkuyog raming duha ni Jay. Nag-overnight mi sa beach ug naayrom didto nga pwedeng katulgan. Wala yun mi batia o kakapoy. Mura man gani mig nag-honeymoon. Nakahalata na pud ko nga sa gunso na niya nga ginapasulod tanan sa kuha. Na wala na niya gina-withdraw. Daghang higayon bay kanang taga-uli nga gikan sa eskwelahan. Naaman may kubo-kubo nga medyo distansya sa balay sa kong apuan. Didto kunuhay mi ni May magbuhat og assignment. Pero pag medyo ngit-ngit na, muapas na si Jay og biyaan na dahil mi ni May. Kay kasabot na siya nga mag-loving naming duha ni Jay. Daghan mig milagro ginabuhat sa kubo. Bisag kuiki lang. Mao nay rutina mo kay what is silingan religi. Usahay pag wala silang lolo o lola, kay mo bisita silahang kalubinan, labinag na ikupras, 2 days or 3 days na sila sa bukid. Dito na matulog si Jay sa balay, basta mag-alarm lang yun siya og alas 4 sa kadlawon pag muli na. Puro ra sarili na mo amo ang ginaisip atong panahon na bay. Wala yun ako naisip ang girlfriend ni Jay, nga grabe na amo ang pag-traidor siya. Nga nag-cheat na si Jay og ako na nga babae. Selfish kayo ko. Kaya ang gusto lang nako ako ang ginaisip. Wala na ako ginaisip unsa pod iyang bation pag makabalo. Grabe kayo no. Gayet. Oo. Kabalo ko nga daghan yang tawo nga magyaw-yaw kay bigaon kay ko. Pero dawat pod nako kung unsa ako ang sayo. Hangtod usa ka adlaw, lain kayo akong lawas pagkabuntag. Kanang malipong gid ko. Bisag unsaon ako og tindog, kapuyon ko nga mutikang. Maong higda na pud kog balik. Tapos nagasukan ako. Motong nanawag ko kay Jay. Gipapalit nako siya og piti. Motong nahibalaan namong duha nga positive. Buntis ko. Tapos si Jay murag naghinuktok ato nangatay. Nangutan na siya sa kuha. Okay lang ba si Moha nga mag-undang saka? Tapos ako sa ang magpadayon kay para makatrabaho ko ug makasupport sa inyo ni baby po. So ako niingon ko nga, okay raman. Next year na lang ko magpadayon pag makapanganak na ko. So motoan na siya nga basta ayaw pasagdi si baby. Tapos hinay-hinay pag naka sa CR nga dili ka masay. Mura siya korek ato nga daghan kayong pahinumdom. Lahi rayud siya atong adlaw. Ato nga time nangita ko og panahon nga mosulti sa akong apuhan. Kay dili pa man klaro pod akong tiyan. Basta una-una nako, happy lang ko para happy pod ako ang baby. Nagsekreto gihapon mi og kita ni Jay para moadto sa clinic para sa kong check-up ug mahatagan ko og vitamins pod. Wala pa pod gistoryahan ni Jay iyang pamilya kay basin malain ang iyang ginikanan. Kay hapit na pod biya siya mo graduate sa college. Ang papaday niya siman ug mama niya kay principal sa elementary. Dako na pod akong kausaban sukad nga nabuntis ko. Tanan nga dili ganahan ni Jay, ako ano pod niya ginihinay og usab. Kung sa una dili ko halos makitaan sa balay, karon baliktad na. Nagpuyo na ko permi sa balay. Siyempre natingala na ang mga silingan nga chismosa og libakera kay wala nakakita sa kuha. Ug tanang panamit nako nausab na pod.
Naga-t-shirt na lang ko og hangtod tuhod nga short. Gipaitom na nako akong buhok. Basta gibuhat nako ang pag-usap kay gusto nako nga ma-proud si Jay sa kuha. Dako na akong kausaban bay. Nag-matured nako kay murag excited nako nga mamalit na ng gamit. Pero ana si May, saka na daw ko mamalit ka ng hapit na daw ko mga anak. Bitaw, ingani gyud ay bation labi na mainahan hapit. Dili na para sa kuha akong ginaisip, para na kay baby. Dayon nilabay ang 1 week sukad atong nagpa-check up ni Jay. Natoy isa kahigayon nga mga hapit na to alas 10 sa gabi. Sakit kayo akong sikmura, gasigi ko og suka. Naluyan ako kay tanan akong ginakaon ginasukaran ako. Dito ro ka sa akong kwarto ato. Wala pod tawoy kalibutan akong upuhan kay mga alas 8 sa gabi matulog naman na sila. Mong nagdali-dali ko og tawag kay Jay pero pila ka beses nga sigog tawag. Dili man tubagon. Basin busy siguro. So kay may ko nanawag na malihog ko nga adtoon si Kuya Jay niya. Mga lapas tunga sa oras nag-text sa ko si May nga naa daw ang barkada ni Jay sila ug medyo hubog na daw sila. Mong si May na lang daw ang moadto sa ko. Kay naa po daw siya importante nga isulti sa ko. Pag-abot ni May, nagdali-dali din siya og haplas sa ko tapos gipainom ko og init nga tubig. Katong medyo kalman ako, akong namatikdan nga si May kay murag dili mahimuta. Sa akong gipangutana kung unsay problema ni. Dayon ni kalit og kunit si May sa akong kamot og ningon sa kuha. Nga wala ko kabalo best kung dapat ba ni nakong isulti sa mga. Pero maglisod ko. Naglibog ko kung kaya ba nimo mabalan. Labi na nga buntis ka. Dili ko gusto nga ako'y ma-blame unsay mahitabo nimo. Pero niingon ko siya nga best. Bisag unsa pa na sultian ko nimo. Unsa magud na? Og gikuha niya iyang cellphone. Og naa siya gi-play nga recording. Pagkuman ako og paminaw ato bay gamay, mura kog kahilakon nga walay luha nga mogawas sa mata. Wala ko katingog. Kanang lami kay magwal. Og lami kayo isinggit hangtod mahorot akong tingo. Sumoto nga paghuman ako og paminaw ato bay gamay. Mura kog kahilakon nga walay luha nga mogawas sa mata. Wala ko katingog. Kanang lami magwal og lami kayo isinggit hangtod mahorot akong tingo. Ang convo sa voice record, dili man tanan detalyado. Pero ang dungog kay nako, nga gipustahan raday ko nila siyahang mga kabarad. Ang premyo daw kay laptop. Silang tanan nga barkada nga nasa birthday ni May nag-amutay ko no, para sa premyo. Kung kinsa daw sa lima nila nga magbarkada ang maka-score, na ay laptop. Mura silag mga walay buot. Gidula-dulaan raday ko. Ang sakit pa, kay mismo si Jay ni Solte nga never daw siya mo seryoso sa kuha. Kay dili daw ako ang tipo nga babae nga angay seryosohon. Kay pakawala daw ko nga babae. Pag human ako paminaw, gipauli na nako si May. O grabe na akong hinila. Nilabay ang 1 week nga wala na ko'y gawas-gawas kong kwarto. Niundang na pod ko og eskwela. Dili pa ko ready nga makita na ako si Jay kay basin sa kong kalagot, maapektuhan akong pagbuntis. Kay dili na ako madawat tanan akong nadungog. Sakit man di ay labi na ang lalaki nga giantusan nimo nga makuha. Kay baba radi ay kayo og tanaw. Og wala man gyud ay siya nahigugma sa kuha. Gisige na ako gihilak pero muundang na pod ko pag maisip na ako nga buntis ko. Akong ginilakayan basin makuhaan ko. Dili ko gusto mawala akong baby. Nakapansin akong lolo og lola nga tagsa na lang kumugawas sa kwarto. Ang among helper nagahatod og pagkaon sa kwarto nako. Pati siya nabalaka na pod nga nung nagmokmok nako. Si Auntie Del kay dugay nakatiwala sa kong apuhan. Nanapod ni sila'y lote nga gihatag na sa kong lolo nga medyo distansya lang gamay sa balay.
Iyang bana ang driver. Og kani sila nga mag-asawa, wala ni sila gibiyayaan og anak. Kay naoperahan man sa matres si Auntie Del og maglisod na daw nga makabuo og bata. Mo nang nag-adapt sila og pag-umangkon ra pud nila. Pagsulod ni Auntie Del sa kwarto, daghan na siyang pangutana niya nganong luya ko. Nganong kalitra ko nga namayat kay kung naa daw ko'y gibati. Mangadto daw mi sa ospital kay magpa-check up. Matong taod-taod, nihagulgol na ko kay Auntie Del. Istorya na ko tanan. Pero wala ko magsulti kung kinsa ang amahan. Mong ningon si Auntie Del, nga bako diha. Dali sa gawas, tabangan ta ka og sulti sa imong problema sa imong lolo og lola. Tuod man, nasulti na ko akong problema. Nagtuo ko nga masuko sila sa nabuhat na ko nga sayo. Nag-expect na ko nga pasakitan ko nila. Pero giduol ko nila o gigakos. Nangayok og pasaylo sa ilaha o grabe na ako og gihila. Pero giingnan ko sa kong lolo nga tama na. Ayaw na og gihilak. Kay imo ang anak hilakon pod kung maliwat nimo. Sabay mi tanan nga pangatawa. Super thankful kay ko. Ningon akong lolo nga langga. Ayaw ka balaka. Ato anong padakon imo ang anak. Ato anong panggaon og taman. O kung dili pa ka ready mo silti kung kinsa nga mahal. Irespeto sa nana mo. Pero bagmud ako ang bata, karapatan po niya nga makaila iyang amahan. Sa mga to nga gina-ignore na jud nako ang tawag ni Jay. Nawadan ako og gana siya. Sige na kunuhay siya og text nga halos taga-oras. Sige og pangmusta. Concern na daw kayo siya sa kuha ug unsa na daw nahitabo sa kuha. Pero ako bay gamay, wala na ko nagpadala na siya mga bakak. Ambot ba nga murag mas ang kasuko nako ang nagpatibabaw. Murag wala na nako na feel ang love sa iya. Nikalit na nga nawala ug murag nawala na akong respeto siya. Sukad po di ay katong nakabalo si May nga gipustahan na ako. Wala na siya nakitingog sa iyang igagaw. Dili na daw niya ginapansin. Sa mga to nga pag 3 months na sa kontiyan bay gamay, nagdesisyon ako nga magpalayo na. Mura po dog sa mga salida gani, nga mag-walk out. Pero maora yun akong naisip. Okay raon ta kung dili mislingan kay walay palayo nga buhaton. Nakadecide ako nga mobalik sa lugar namo, diin didto ko yan. Gusto ko mo puyo nga layo sa kalagot. Gusto ko nga dili maapektuhan ang kong baby sa sigigila. Dili ko gusto nga maabot ang adlaw nga ako ra ang libakon sa silingan. Kay gigabaan ko. Kay bigaon man. Maong naburusan. Maong akong lolo o lola po din tawon. Dili sila mosugot nga dili sila kauban. Gusto nila nga naa sila nga moalalay sa kuha. Grabe ang sakripisyo ang gibuhat nila para lang masuportahan ko sa kuwang pagbuntis. Ibaligya sa kong lolo ang pigiri og mga bakahan. Ang balay na lang nila ang gibilin o gihangyo nilang lolo si Auntie Del. Nga siya na ang mag-aatiman gihapon, manlimpyo, o bisitahon lang niya every weekend. Nakadecide na sila nga dito na sila magnegosyo. Total, naaman gihapon ang mga negosyo sa akong ginikanan, nga gimanage sa akong uyuan. Nag-decide na pud ko nga mag-istorya kay Jay, maong nagkita mi, o nagka-istoryahan na mi sa park. Parte niyang gako sa kuha nga naghilak nga murag bata. Mingaw na daw kayo siya sa kuha og sige gihikap sa kuntihan. Og sige istorya sa baby namo. Gipamalitan ko niya og gatas og prutas. Grabe kay mo acting tawhana eh. Grabe naman lang gyud ka plastic. Nakaako pa siya concern sa kuha nga pakawala manday ko nga pagkababae. Hangtod giistorya na nako siya. Ug ako siyang giingnan, nga Jay, magbakasyons ako sa lugar sa kong papa. Ug didto na ko mga anak buhat. Tubag siya nga, dili ko musugot nga mulakaw ka. Dili ko gusto nga mo gawas si baby na wala ko. Then mingon ko niya nga, makatabang pod ni, para makahuman pod ka sa pag-iskwat. Need man pod ni mo nga mag-concentrate, kay pressure na kayo sa imo. Ug isa pa,
dili ka gusto ma-disappoint imong parents nimo, diba? Then itubag si Jay, nga dili ko masugot. Walay mo lakaw. Ayaw pagdesisyon nga ikaw lang kay duhata nga moatubang ug mo sakripisyo sa tong problema. Pero ni Ismail ako, ug ako siyang giingnan. Kanus agud ka na concern sa parehas nako nga pakawala nga babae. Ayaw na diha og papritan. Tama ni Jay. Hunungon na ni nato ang drama. Tubag siya nga, unsa may pasabot nimo? Unsa man ka diha? Ayaw ko diha og kasuko kay maapektuhan si baby sa tiyan nimo. Huwag ako siyang gingnan. Siguro enough na tanan nga giingon nimo sabay play sa voice recording. Mga pila ka minutes wala niya gihuman o gidelete niya. Suko kay siya. Kisa daw ang nag-traitor siya o gisagpa na ko siya. Pinakakusog nga sagpa gyud akong gibuhat bay. Dayon nagsugod nagtulok ng luha. Ug ako siyang giingnan. Kabalo ka kung kinsa nga lalaki ang nakaunan sa kuha. Oo. Tinuod nga dili ko pareha sa uyab nimo nga formal nga manamit ugas kang baluta, di ba? Dili man ako ang tipo nga babae nga seryosohon nimo. Ang imuhang giingnan og pakawala nga babae. Ako ni Jay, ang mahimong inahan si moang anak. Wala man siguro ko nimo nakita bisag kinsang lalaki na lang ako ang gitulugan. Nakita ba ko nimo nga nakiksex bisan kinsa diha? Kay makaingon man ka nga pakawala ko nga pagkababae. Siguro tanga lang ko nganong sa kadaghang lalaki. Nganong sa imuha pa ko na in love pagayo. Oo. Tinuod medyo landi ko manamit. Landi akong niluhukan. Pero kabalo man ka nga ikaw ra ang lalaki nga nakatilaw sa kuha. Ani na part wala na dyan ako napugngan akong luha agasige na lang sugtulo. Ug ako siyang giingnan. Ngayon ana na giday ko kababa para sa mo. Oo. Siguro mali akong action nga kipakita para mapansin mo. Tungod sa akong kagustuhan nga maako ata ka. Wala na nako ginaisip nga naa pa kay girlfriend. Gigabaan siguro ko kay napasakitan nako imuhang uyab. Kay giagaw ti ka og nagpabuntis pa. Karma na siguro ni sa kuha. Anak man yun siguro ang tao nga may gugma. Kabalo ko nga napugos lang ka tungod sa atong sitwasyon. Pero dili di ay ni ang tama. Wow kayo no. Laptop man di ay gusto nimo nga premyo. Kawaw. Unta makalipay si mo habang gigamit nimo ang laptop nga nakuha na nimo. Nga naa kay gipasakitan nga babae. Ug nisulti pa ka. Gipalitan na lang unta tika. Kung gusto pa gani nimo bisag 5 pa. Kaya na nako mahatag si mo. Nya happy na ka. Ina mga barkada nimo nga mag-celebrate na mo kay nabuntis na ko. Ina sila nga dili lang kaisa o kaduha nga nainahitabo sa tuwa. Kung dili kadaghan og natagbaw na ka sa kuha. Dan mitubag siya. Tama na. Bastos na kay na imuhang gipang istorya. Okay. Sorry na. Sala na ko ning tanan. Pinuang ramanggod to mo. Siguro nagka-interest ko kinaunhan kay asa pa man ka ana nga laptop ng premyo. Pero may, wala naman to. Ibalik to nako sila. Dili nako to gamiton. Gusto ka nga sagpa ako. O tanan nimo nga kasuko ipagawas. Sige na, sumbaga ko. Sagpa ako. Sige na may. Ayaw naghilak. Maluoy ka kay baby. Ayaw naligyog hilak. Huwag ako siyang giingnan. Ayaw kabala ka kay ikaw gihapon ang amahan sa kong anak. Siguro kung naaman ko'y pagbasol karon siya. Siguro, nganong ikaw pa man ang nahimong amahan sa kong anak.
nga grabe ka baba ang tanaw sa ko. Abi na kog lahi ka sa uban. Or siguro, wala lang nimo nakita akong love sa mo. Kung pwede, ayaw na ko sa muka. Maluoy ka sa bata. Dili ko gusto maapektuhan. Kung maapektuhan akong pagbuntis, wala ko'y laing sisihon kundi ikaw lang. Og nitalikod na ko, og nilakaw na. Grabe na nako og hilak, nagbako na ko sa kasakit. Pero naisip na ako kung baby. Nga kailangan ko nga magpakatatag. Ang istorya na ko akong anak sa kuntihan. Anak, strong lang ta. Kaya ni nato. Sa mo nga pila ka adlaw nilarga nami. Gitoyo na mo nga kadlawon mi nga nilakaw para walay mga silingan nga makita sa mga. Medyo layo-layo pod ang biyahe mga 8 hours. Dayon bay, dili na lang nako idetalye tanan akong struggles habang buntis ko. Nanganak kay super grabe og paningkamot og sakripisyo para lang makamove on. Pila pod kaluha ang nausik nga dili na ko mapungan nga mingawon ko siya. Ambot bisag suko kay ko siya ha, sige man gihapon kog tan-aw siyang pictures. Maong siguro nga naliwat pag-ayo akong anak siya. Dili pod lalim baya nga walay partner. Tinuod nga na akong lolo og lola og angko. Pero lahi rabi agyod kanang naayod ang amahan sa baby. Nga every time moadto ko sa check-up, then pagpanganak, wala pod ang amahan. Medyo sakit og mauna-hunahan na ako. Looy kay akong baby. Pero sa una-huna na ako, dili lang ako ang nakasinatihan. Napagani uban nga human nabuntisan, mabiyaan. Tapos, maglisod kay financial problem. Maong thankful gihapon ko kay wala na ko nagian ang nagian sa ubang nabuntisan. Padayon ang life, pinahinay na nakong gikalimtan si Jay. Among communication sa akong best friend nagpadayon gihapon. Nabalitaan ako kay May, sukad niya nawala ko didto. Sige ra dog mokmok sa kwarto si Jay. Tapos dako daw ang pagpayag. Og nakabalo na po daw ang ihang pamilya nga nakabuntis siya og nagpalayo nako sa ilahang lugar. Nakagraduate na daypod si Jay og nakasulod dayon na daw og trabaho. Naibalan po nako kay May nga nagbakasyon ihang girlfriend. Og giamin daw ni Jay nga nakabuntis siya. Og dawat sa ihang girlfriend ang tanan. Og gipasaylo siya. Pero gipasalig permi ni May sa kuha nga bisag unsay mahitabo, dili niya isulti unsa na akong life ug asa dapit akong lugar. Kay halos tagakita na daw nila sa mama ni Jay ug May. Ginahangyo siya nga tabangan sila nga mabisita nila ang bata. Bitaw bay, gusto kay nako nga i-stalk ang FB ni Jay. Dugay na, katong buntis pa ko pero kay gusto naman ko mag-move on, maong naningkamot ko nga wala ko'y makita sa Facebook niya nga mas makapasakit na pod og balik sa ko. Dili na may friends sa Facebook. Wala po na ako naisip nga i-block. Basta naningkamot lang ko nga mawala akong love siya. Katong hapit na 1 year akong anak. Giplanuhan na sa akong apuhan niya kailangan nga bongga gyud daw. Siyempre wala na ko ni babag pa silang plano. O gikuha na ako si May nga ninang sa akong anak. Sunday man ang bunyag so Friday pa lang sa kadlaw. Nagtawag na si May nga mobiyahe na siya. Kay medyo layo baya daw among lugar. So ako pod kay excited na kay ko ato bay nga makita ako ang best friend. Pagtawag ni May nga naa na siya sa mong lugar, akong igagaw akong gisugo nga mosugat kay na basic og prepare sa pagkaon namo. So naabot na sila. Natingala ko bay kay duha naman kasakyanan ang nabot. Ang ingon ni May sa kuha, magbasra daw siya. Tapos hala, ang sakyanan manligi nila ni Jay ang gisakyan. Kusog na kayo ang kulba sa kong dughan. Kaya ambot, nag-assume ra siguro ko nga kauban po niya si Jay. Pero, ang sakyanan man lagi nilang Jay ang gisakyan. Kusog na kaayo ang kulba sa kong dughan. Kaya ambot lang. Nag-assume ra siguro ko nga kauban pod niya si Jay. Basta gipaningot kog dagko. Pero
Wala yun ko na sayo pa. Kuyog yun di May si Jay. Mao ang nag-drive sa sakyanan. Kana ganing magtuyok-tuyok ka kay wala ka kabalo sa imong buhaton. Kanang mag-ilis ba kag dali-dali or bahala na lang ang ato imuhang itsura. Wala na ko nahimutang yun. Nganong kuyog man siya. Kung sa bagay, amahanon po siya. Basin gusto niya nga makita yang anak. Ug nakuratan ko, kay dili lang di ay silang duha. Kuyog po dihang mama o papa. Hala, grabe na nako ka-tense nga wala nako kasama. Sumoto nga pagsulod nila sa balay, nagsugat tayo amo ang mata ni Jay. Ambot babay. Mura magnibalik man ako ang gugmatawhan. Kalagi. Mura man og nawala ko sa akong sarili. Nga wala man ko kabalo unsa akong buhaton ato. Na surprise lang yun ko sa nahitabo. Bisabeso mi sa akong best friend. Tapos nag-smile ra ko og pinatando kay Jay. Og niamin ko sa iyang ginikanan. Human ato akong lolo og lola na ang nag-atiman sa ginikanan ni Jay. Pati sila na surprise po. Kaya kailan naman lagi sila daan, pero nilang sa baa nga nagkumustahay sa buhay-buhay. By the way, kato pang adlaw ni balaan sa kong apuhan. Nga si JDI ang papa sa kong anak. Wala man gud ko ginapugos nila nga mutugan kung kinsa ang papa sa kong anak. Pero ngon pa sa kong lola, nagduda na daw siya sa una pa, kay ang itsura daw sa kong anak, liwat daw kayo kay Jay. Ug naisip po daw sa kong lola nga nung gusto gyud ko magpalayo, kay doo lang dito ang balay. Sumoto nga gitimanan ako si May ug Jay, ug niadto nako sa kusina, ug unsa bang pagkahitabo nga perte nako gakurat. Nga nisunod naman na si Jay sa kuha, ug nangumusta siya sa kuha. Tubagir ako nga, okay raman. Then mingon si Jay nga, kanang asa man si baby. Okay lang ba nga makugos na ko siya? Huwag ako siyang gingnan. Kanang natulog pa man. Pero sige, ako asa nga sa kaon o kuhaon. So nagdali-dali ko gadto sa kwarto sa kong anak. Nakuratan ko, kay nisunod po day siya sa kwarto sa bata. Huwag ako siyang gingnan, nga pwede raman ka nga muhulat sa didto sa ubos. Tintubag siya nga, okay lang. Gusto na nako makita si baby. Huwag ako siyang gingnan. Sige, ako sang ilisan. Wala man gud ko kabalo nga sabay po day mo nga mo ani. Diniana siya nga, sorry nga na-surprise ka. Hugmay, sorry kay sa tanan. Civil na mo ang panag-istorya. Mura ra gani og kaila lang. Pero ang tinuod lang, grabe na kaayo akong kakulpa. Grabe nagbuto-buto sa kong dugan. Huwag ako siyang gingnan. Ngayaw na to balika. Okay na ko. Huwag kalimtan na nato to. Huwag ipasa na nako siya si baby. Huwag ikogos na niya nga grabe niyang gako sa bata. Ana siya sa bata. Anak, nana si papa. Mata na para makita na kakay papa. Tiningon siya sa kuha. Ngamay. Salamat sa pag-alaga kay baby. Kabalo ko nga dili ni mo dawaton sa una akong suporta sa bata. Pero gihangyon ako si May nga siya ang magpadala si mo. Balag sikreto na lang namo. Pasensya. Moro pod ako makaya to nga time. Pero karon ayaw ka balaka. Mubawi ko kay baby. Wala din ako nasultibay nga nagpadala day si May kay kuno siya man daw ang ninang gihapon sa kong anak. I-save lang daw nako ang ginapadala niya. Sa moto nga ginasave nako ang kwarta ni baby. Si JDI ang nagsugo ato para padala sa ko. Awkward kay mi ato sa kwarto sa mong anak. So nag-ask siya o gidunol niya iyang cellphone kay picturean daw nako silang duha sa bata. Sa moto ang ipicturean nako sila. Nagpangurog akong kamot nga nagunit sa iyong phone. Guningon siya. Nga kitang tulo na po kay para na ay papa o mama sa pic si baby. Anak ko nga, ha? Okay raman nga walay pic. So wala na po siya namugos. Pag naog naman sa baba, grabe kaayo og ako sa ginikanan ni Jay.
Lipay kay silahang apo. Hangtod, nakamata na ang bata kay gipuli-pulihan man lagi nila og pugos. Nisabay po niya akong anak nga pakitang gilas po niya grabe og smile og grabe nga kataw. Kanang bata nga gihago agani maong grabe nilang lingawan. Picture dere, video po dayon ni Jay. Sa pagkagabi ato, gusto ni Jay nga sa kwarto sa bata siya matulog. Kay gusto daw niya nga suliton ang panahon nga wala siya nakaalaga. So wala rapod ko o gipasagdan ra nako siya siyang gusto. Kaming duha ni May dito mi sa kong kwarto o grabe namong chika. Og tuod man, nahibal-an nako kay May nga naa na pud ay plano nga magpakasal sila ni Jay og iyahang uyo. Ouch. Sakit aligibay. Wala ko kasagang. Si May kinakatulog na sa kakapoy sa biyahe. So ako kay dili pa man ko katulgon, ninaog sa ko. Ambot bay, wala man ko gibati og kakatulgon. Naapektuhan ko sa nabalaan ako. Ug didto ko naglingkod sa balkonahe namo. Basta kay nakauna-huna man ko og abri og beer ug nagtungga-tungga ko sabay naghilak. Nasakitan ko nga nakabalo ko nga minyo uno na di ay si Jay. Okay raman unta ko. Okay na miss akong anak unta ba? Ngano pa man niya nagpakita siya? Nakalimtan naman unta na ko siya. Nganong nibalik pa man karon ug nganong nasakitan ko nga naghuna-huna nga dili yun ay nako mahatag sa kong anak ang buo nga pamilya. Kanang naluoy ko sa kong anak pero gipakalmara na ako kong sarili. Pagtaod-taod, nainitingog na ako nadunggan nga nilingkod sa sala. Si Jay di ay na ay kaistorya sa iyang phone. Iyahang uyo. Dungog kay nako ilahang panag-istoryahanay kay duol man pod ang balkonahe sa mong sala. Ahaka, gisamutan man hinoon kay nakadungog ko. Mura man og gitusok pag-ayo akong kasing-kasing. Una-una nako, patya na lang ko Lord. Sakita ba? Nagpahid ko sa kong luha. Taod, nahilom na. Pagtuon ako, nisaka na siya sa taas. Pero nikalit man na siya og silip, og nasya ko. Kaya nakitaan ko niya nga naa ako sa suok naglingkod. Ngano man pod nga wala nako napatay ang suga. Nakitaan hinoon ko na. Og ingon si Jay sa ko nga, Oy May, wala pa day ka natulog. Tubag ko nga, oo, pahangin sa ukadshot. Tubag siya nga, shot man lagi. May tubag ko nga, oo, pampatulog. Wala man good nagdadi sa kuha kong anak. Maong pwede ra makainom og beer. Pasekreto ko nga tanaw niya. Hay na lang. Nisamot man noon siya kagwapo. Lami man siya akiton og balik. Bitaw joke ra. Wala na ko nagviga-viga guys. Tinuod, dili yun maayo ang mang-akit og lalaki. Dapat yun di ay maghulata og dili pinugos ang gugma. Og para sa imuha ang lalaki, para yun na sa imuha. Ayaw ko ninyo sunduga mga Jay nga magpabiga moves para maakit ang lalaki. Og dili yun siya maayo. Thankful lang ko kay na ako'y mga mapinanggaong lolo og lola. Nga grabe og pagpangga og pagsabot sa kong kahimtang. Dili tanang pamilya makasabot nga nabuntisan ka sa inana nga edad. Bitaw guys, makatawa ko sa gibuhat na ko sa una. Buha nga lagi eh. Nakaingon ko nga, kagwapa na ako. Nga naman nga nangakit ko eh. Ulawa ba? Magbalik dita sa convo na mo. Nangutaan na si Jay nga, ang kinihara ka dere. Nitubag ko nga, taod-taod na po. Lami kayo isulti og oo eh. Kadungog ko sa pagtawag nimo si Mohang Uyab. Tapos ingon ko, nga pasaka na po ko karon. Namingon siya. Kaning May, mag-istorya na lang siguro ta about kay baby. Tubag ko nga, oo, sige. Casual na lang amo ang pag-istorya guys. Pero ang tinuod,
lami na kayo ikakos. Nganong nagpakita pamaning ina, makasala na pud kog balik. Bitaw. Bumingon si Jay, nga itry na ko hangyon ang company nga magpa-transfer ko dari dool sa lugar ninyo. Para pwede na nga adlaw-adlaw makabisita ko kay baby. Tubag pud ko nga, sige, walay problema. Magbalik naman pud kog eskwela po. Di na may yaya si baby nga kasligan po na mo. Then ana siya nga, oo, tama na may, nga mag-eskwela kag balik. Sorry kung dili tungod sa sitwasyon nimo. Siguro nag-eskwela paghihapon niya karon. Then ako siyang giingnan. Blessing man si baby sa akong kinabuhi. Ayaw na sisiha imong sarili. Okay naman ang tanan. Then ana si Jay. Kanang may. Basta next year magpakasal na mesa ko ang uyab. Tubag ko nga. Mao ba? Congrats in advance. Then ana si Jay. Pero promise na nako nga dili nako pasagdan si baby. Then ako siyang giingnan. Nga ikaw bahala, Jay. Og sige. Una na kog sulod kay daghan pa kog asikasuhon og mapon. Ikaw na lang sarado sa portahan. Ug pagtalikod na ako, nitulo kong luha nga wala ko kasagang sa tumang kasakit. Sakit talaga. Kalami na lang mag-wild siya. Pero wala man ko'y karapatan magselos kay nabuntisan raman ko niya. Guys, walay ganap sa mua samtang naa sila sa mong balaya. Nagaiwas pud ko. Niundang na pud ko anang vika-vika. Formal na ko. Ug dili na ko parehas dati nga galasgaw kayo og liho. Kanang natural na akong liho. Ginatiman na ako akong anak, din sila pod, ako silang ginesikaso. Tapos medyo FC na pod mi siyang parents. Basta okay na ang tanan. Basta happy lang mi tanan. Ang ganon. Sa moto naging successful ang bunyag sa kong anak. Nalipay ko kay kompleto ang ninong og ninang. Ug nagpasalamat pud ko kay Jay kay naka-attend siya sa bunyag siyang anak. Ug wala nako nakabalibad nga na may picture tulos sa bunyag kauban ang pare. By the way, isa dito nga ni Tambong ang nanguyab sa ko nga doktor. Ug kani si Doc, tawagon nato siya sa alias nga James. Iyang pamilya nag-rent sa isa namo ka apartment. Maong nakaila siya sa kuha. Naging doktor po siya sa kong lolo. Kunya kay kadugayan niya nga sigig bisita sa balay kay gina-check akong lolo na ibog naman sa kuha ang doktor o gipanguyaban ko. Diba? Haba ng hair. Pero ang age gap na mo yun, mura na nako siya uncle. Nana siya sa 35 ang pangidaro ni Doc. Pero bagets kayo gihapon manamit. Single gihapon. Naman po siya itsura. Taason. Pero ambot bay, wala man ako na feel ang kilig sa iya. Kanang murag walay spark. Dili man sa pilian na ako, pero di ba dapat kong sugton kanang naagyoy love. Pero murag wala man ako na feel. Nga murag inamigo lang man siya. Murag, ambot murag angko lang yun akong tanaw ni. Pila na kabeses na ko nga giprangkahan nga dili pa ko ready kay wala pa biyay 1-year-old akong anak. Tapos, magbiga na pud ko. Iyan na lang ibaling sa uban ang atensyon. Isa pa, wala ko'y feeling siya. Prangkahan ako siya kay lisod man pod mag-asa siya, di ba? So, ana siya, nga hulaton lang daw ko niya, og pasagdan ra daw nako siya, nga higugmaon ko niya. Sa moto, nagapilailan ako siya silahang siya. Pero wala na po na ako gisulti nga nanguyab siya sa kwa. Ako na lang gisabayan ang show pero sweet judge si Doc. Gentleman kayo. Sigihin ko niya og alalay. Char. Ako po gi-feel kay para po dili po tantong luoy akong love life. Makaingon pa lang si Jay nga luoy kay ko kay walay nagkagusto sa likay na anak ko'y anak. Pa as if pud ko nga gi-entertain ako si Doc. Pero ang tinuod, ako rang gitanaw unsay reaction ni Jay. Siya ra biday pwede magsalos. Or feeler ra kayo ko. Basig walay pakialam si Jay sa ko. Bitaw.
Pero nakita na ako kay Jay, murag kalma ra pud siya. Murag wala lang. No reaction. Nag-assume lang yun ko. Then gikugos ni Doc si baby. Ikarga o niya nalingaw ang bata o sige katawa. Pagkataod, ni Dol si Jay ug ana siya. Kuhaon niya si baby kay iyaha daw nga padidehon. Awkward ka dito sa simbahan. Pag-abot sa reception kay sa mo aramang balay, nakahalata na ko nga dili ipahulam ni Jay ang bata kay sige ra niya kuguson. Halos dili ipakugosoban. Pagkatulog ni baby, iyaha dayon niya gisulod sa kwarto ug iyahang gipahita. So ako kay nalain ko kay daghan pa biyang bisita. Bahala lang gud og natulog kay daghan man pod nga makig-picture sa bata kay bunyag biya. Girigla na pod siguro kay grabe na lang jud tawhana. Pagkagabi ato, pauli na sila ni Jay. So nakiistorya siya na ako sa kuwakatso. Gusto niya nga ipaapelyado na siya ang pelyado sa bata. So ako okay rapod ko kay siya man jud ang papa. Siya ra daw mag-asikaso sa tanan. Ug sabay ingon, kung gusto ka magminyo atong doktor, sa kuasa si baby. Ako ang mag-alaga ug magpadako niya. Sumotong maingon si Jay sa kuha nga kung gusto ka magminyo atong doktor, sa ako asa si baby. Ako ang mag-alaga ug magpadako niya. Mitubag ko, nganong sa imuha man, bisag magminyo ko sa kuha lang gihapon ang bata. Dayon milabay ang mga adlaw. Nangita yun og pamaagi si Jay bay, nga matransfer siya dito sa lugar namo. Pero naunsa na ba nga pagkahitabua nga didto naman siya ni Puyo sa balay. Niyangyo siya sa kong lolo nga gusto niya nga maatiman si baby kay gusto niya nga makapawi atong panahon nga wala daw siya. Halos adlaw-adlaw kuyog sila sa kong uyuan. Sila naman hinuong Jay ang permi nga kuyo. Pero wala lang na ako gimay kay busy pud ko sa kuangan. Bitaw, natingala ko unsa kahay nakaon nga sa balay naman hinuon ni Ipon. Di natoy usa ka adlaw bay, murag weird kaayo kong lolo. Dili man na siya hilig nga manghilabot sa kuang kinabuhi. Pero nikalit akong lolo og pakig-istorya sa kuha. Mingon akong lolo nga, langga, naa naman si Jay dari sa balay. Amahan sa imuhang anak. Basin magka-okay na di ay mo. Isa pa, tigulang na biya ko. Mas maayo man nga naa si Jay nga makapuli diri. Kay kaila man pud ko anang bata na dili man na pugoy. Kugihan man na, og nakita na ko nga namawi siya sa panahon nga wala siya pagkahimugso sa bata. Kaila ko anong pamilya halangga, ug wala kayo na sila ilaban. Mga puutan. Halangga. Okay man si Doc, pero kung imuha kong pangutanon kinsa kung gusto madayon nimo, mas gusto na ako si Jay para nimo. Kay siya man pod ang amahan. Ang ako alang langga, namasin lang ko. Pinangga ta kakaayo og si baby nimo. Pero ikaw gihapon ang makadesisyon sa tanan. Og mitubago sa akong lolo nga, okay lo. Basta ikaw, kurog ko. Sabay katawa sa iya. Kanang wala ragod na ako pod giseryoso kong lolo. Kay naanad na pod na siya sa kuha nga sige ra kog joke. Og hangtod, ni balik na pod ko og eskwela sa college. Related ay sa business sa kong kurso. Og natoy higayon nga nagabin-an ko kay naa may groupings. Og nagkataon pod nga si Doc ang naghatod sa kuha kay gi-invite man lagi ko og dinner. Ug pagsulod na ko sa balay, mata pa si Jay. Pag-abri na ko suportahan, naglingkod siya sa sala. Umingon siya nga. Nabdi ay estudyante nga hapit na alas 11 moli. Huna-huna pod nga naa kay anak. Mitubag ko nga, pasensya kayo. Namangod ko'y giapas nga mahuman nga project. Sabay na ko akong kaggrupo. Then gusto man ni Doc nga makig-dinner. Tapos nitawag pud ko sa yaya giniha nga basin madugay ko pag uli. Tiningon si Jay nga,
dili day pwede nga ugma na humanon ang project nimo. Mitubag ko nga i-submit naman good asap. Then napo to'y higayon nga taod-taod na siguro to siya nga nagpuyo sa balay. Pagkaugma ato kay Sabado man to siya, natingala ko nga nung wala na siya ni sayo og bangon. Kay kadlawon man gud sa Sabado, muuli na siya sa ilaha. Tapos pagka Sunday, mobalik na yun. Pero dili daw siya muuli kay naa daw siya i-attend nga kasal nga kauban niya sa trabaho. Sa moto nga nag-grocery ko sa mga kailangan ni baby. Dayon na nawag man si Doc nga mag-dinner na po daw mi. Susugot na lang po ko. Hangtod mga past 9 na sa gabi, nahatod na ko ni Doc. Perte na kong kurata kay si Jay na ana sa gawas naglingkod og suko kayo ang itsura. Una-una na ako, murag patay jud ko ani kay ihawon jud ko ani po. Bitaw murag true. Murag naay kami kay magsuko-suko siya. Wala biyan ako ipasagdaan na kong baby kung nakig-date man ko. Normal raman pod siguro. Isa pa, na may yaya og time to time gina-check na ako ang anak. So wala lang na ako ipansin. Wala ko itingog kay wala man pod siya itingog. Nisaka din ko sa kwarto na ako kay naligo. Tapos nag-prepare na ako sa bottles ni baby ug isaka na ako sa kwarto. Nara po dito si Jay sulod na sa kwarto sa bata. Nagkulikot siya hang phone. Murag nakainom yata siya gikan kay nanimaho man og ilim na. Sulingon ko niya nga ako na lang sa ang mag-alaga kay baby kay nakainom ka. Mitubag siya nga naman di ay og nakainom. Dili na di ay makatiman. Basig ikaw ang gikapoy kay gikan kag date. Ug ako siyang giingnan nga funny kay ka. Ngano man i-appeal nimo ang issue sa pakig-date nako. Pagana siya nga. Ug i-appeal nako, dili day pwede. Pinasinghag pa siya. Moto mitubag ko nga pag hinay pod si mong tingog, makamata ang bata. Isa pa, dili ko gusto gaway. Tapos kanusa man ka na concern sa kong love life. Nga wala biya ti kahilabte si mong love life. I'm single and ready to mingle. Tubag din siya nga, single si mong mata. O gusto day ko manghilabot sa love life nimo. Kay mabad trip ko. Hilasan ko sa inyohan doa. Labi na nga maghatod-hatod si mo. Napay sinuotan nimo nga ipakita na halos imuhang tinaguan. Tapos ako kay mura kog kataunon sa akong nadungog. Ako siyang giingnan. Ngaon sa may problema nimo sa akong panamit. Nga nung initan man yun nimo. Ana siya nga. Basta, dili ko ganahan na ay mutanaw og lain si mo. Ug ayaw na to pabalika tong doktor nimo. Basig ibitay na to nako. Timan ilig. Wala ko nag-expect na nagselos-selos na dai siya. Kay wala na pod baya ako nagahatag og motibo na saya. Kanang civil rami pag magkasugat mi sa balay. Motubag lang ko kung naay ipangutana. Tapos siya pod. Tapos distansya na ko permi. Ug nadawat na nako nga minionon siya. Maong nakapangutana ko og unsa ni. Hinubog ra siguro ni maong nagpataka na lang siya gyawid. Ug ningon ko siya ha, nga ugma na ta mag-istorya ha, kay nakainom ka. Daningon siya, kay ngano, katong naay nahitabo sa tuwa. Parehas man tang nakainom, di ba? Okay man kaayo atong unahuna ato. Kabalo man tang duha unsa atong gibuhat. Then mitubag ko nga, huy, naunsa day ka? Nganong balikon pa man nimo. Past na to. Na naman tay kanya-kanya nga kinabuhi siya. Basig nakalimot ka nga minyoono na pud ka. Ayaw ko kontrolaon sa kong buhaton sa kong kinabuhi. Kay na-remember na ako na anakan ra ko nimo. Pero wala tay relasyon be. Mugawas na unta ako, pero gigunitan ko niya. Gisirado niya balik ang portahan. Ano siya, nga time sa, gadget lang, wala pa ko naman. Motong ako siyang giingnan, nga unsa pa man ang isulti nimo para magkaliwanagan na ta, ug mahuman na dayan. Dinana siya nga,
Wala day gihapon tay relasyon bisag na natay anak. Unsa day to? One night stand lang sa una. Kadaghan biata nga sigig uban. Happy to be atutuig. Wala lang day to meaning. Ayaw sigig patakag yawit nga mura gihapon kag bata nga walay po. O gusto lang ko makabalo ka nga mingaw na kay Cosimo. Dili na nako kaya nga pugngan akong selos. O gusto lang ko nga makabalo ka nga mingaw na kay Cosimo. Dili na nako kayang pugngan akong selos. Dayon, gigakos ko ni. Sabay iya akong gikisan. Diyos ko Lord, maayo na lang gani, kay naka-toothbrush na ko ato. Dayon ako, kay wala naman pud ko control sa pangita. Dili po na ako madinay nga grabe na nakong kami nga upod siya. Pero grabe na nakong pugo nga dili mahalata. Nagsugod na pod ang pagka-wild niya. Kanang nitulo na pod akong luha, kay wala ko nakasabot sa kalipay ba or nagdrama lang yun ko atong orasa. Gipahiran niya akong luha, tapos naingon siya nga sorry, ayaw kabalakan na anak ko. Ang kamingaw na mong duha atong gabihiuna natambalan ra gyud. Perte yun namong kapuya pagkahuman. Pagkabuntag, nagkagakos ra gyapon ming duha nga nagmata. Kaya akong anak na mo kaw na. Gipadade na ako, tapos gilisan og diaper. Human kinag-CR ko kay nag-shower. Taod na nokto kay kahio na daw siya. Anak ko nga kadyot lang, kay wala pa ko naman. Pero namugos gid siya. Hastang sa baa kay sigig panokto. Nya basig makamata ang pikas kwarto. Mao di ay, kay naa na po di ay siya giplano pagkahuman og ihi. Kay giganahan na pod siya, kay pag-ora ba kong ligo. Niandar na pod ang pagkamanyakis lagi. Basta kay wala na ko'y laing gunahon na atubay. Kundili, magtagbaw sa mesa among kaminga. Bahala na unsay sunod may tabo. Sa una hunaan ako, total kaslo naman pod siya. Bisag karon lang gud. Bisag gamay lang ang panahon nga malipay ko. Pasayloon lang unta ko sa kung sala na pod nga nabuhat. Dako na kay ko og sala sa uyab ni Jay. Tinod nga gwapang uyab niya, kay gipakita man sa kuha ni May ang picture. Kamayon nga babae, basta maamo kayo ang naw. Basta gwapa siya. Pag humanamog pamahaw, niingon din siya nga manlakaw may uban si baby. Niya tumi sa mall, ug ana siya nga nami hapitan. Gidala ko niya sa mga nagklase-klase nga mga alahas. Ug ana ko nga mag-unsa man ta dere, nga wala man ko'y balak mamalit ani. Nami ana siya nga pagsukod lang diha. Basin na ay masigo sa tong duha. Nga ana ko nga nganong ato amang duha para asa. So nabitin ko sa tubag niya kay ambot po. Akong anak ato sige pod og hila. Gamaoy og daman. Motong anak si Jay nga mangadto sa mi og kananan kay basin si baby gigutom na po. Og mag-lunch na lang pud mi. Sumao gid to ako na remember nga sa Pizza Hut mi nangaon kay hilig man lagi kog pizza. Dinungutan ako niya nga kumustan man mo si mohang uyab. Mitubag siya nga okay raman siya. Anak ko nga okay raman di ay. Nganong nagpa-as if man ka kunuhay nga palitan ko og singsing. Mitubag siya nga ayaw na gud diha pati-kati ko. Dili pa day klaro si mo. Nga gusto nako nga magpakasal na tangdo. Ug ako siyang giingnan paghilom oy. Unsa na pod ni? Gipustahan na pod ko ninyo. Pero deep inside haba ng hair kayo ko. Gikilig ko. Gipugan ra nako akong katawa ato nga time. Wag mao na ni nga time nga gisay-say niya tanan. Ingon siya nga seryoso ko may magpakasal na ta. Family naman ta. Kita man dapat ang mangninyo. Dili kamo ni Doc og dili pod kami sa kuang uyab. Nanatay anak.
Tanawa ko na tong anak nga happy kaayo nga naa siya'y mama o papa. Nangarap man pud siguro ka nga buo nga pamilya. Kay maong po na akong gusto. Maging buo ta. Mao man ni ang dapat buhaton nako. Dapat kato paunta ning nabuntis ka na akong gibuhat. Naminaw lang jud ko sa iya. Kung padayon siya ingon na nga about sa girlfriend na ako. Nagbulag na mi since nipuyo na ko sa inyo. Gipasabot na ko sa iya nga kailangan og buo nga pamilya akong anak. Oo. Kabalo ko nga sobra kasakit akong gibuhat. Gipaasa pa na ako siya nga siya akong minyuan. Tanan gidawat niya. Apil ako mga sayop. Dili ko deserving sa iyahang gugma. Mas makasala ko kung nagpakasal nami. Tapos kamugyod akong gusto unungan. Gipasabot na ako nga kamo dapat akong panindigan. Gistorya na pud nako sa iya nga love di ay taka. So kad paghawa nimo didto, apektado na kay ko sa tanan. Nasakitan ko kay napasakitan ta kapag-ayo. Mong sorry kaayo. Sa panahon nga gusto man ko nga pangitaon ta mo, ug mosunod dere. Pero kailangan pa na akong ayuson akong sarili. Kailangan pa na ako nga muhuman og eskwela para makatrabaho ug naay ikasuporta sa inyo. Tinuod niya gitry na ako nga maging okay miss akong girlfriend. Nagbakasyon siya. Dili na nako ma-feel ang dati. Lahi na akong feelings siya. Pero ginastalk tika sa Facebook. Ug pag makita tika, gusto na nako nga makita ta mo ni baby. Gusto na kaayo nako nga mag-send request sa Facebook. O gusto na kaayo ta kay chat para man lang maka-video call na ta mo. Pero mahadlo ko basin i-block ko nimo. Og dili na noon ko makita pag-usab sa mga pictures ninyo ni baby. Mang wala ko nagduduha nga gihangyo og namugos kay May nga mosabay dire. Ipasabot na ako si May nga kailangan og amahan akong baby. Mag-unta masabtan ko niya. Grabe akong hangyo kung pwede palang muluhod nako. Lisod kaayo patug-anon kung asa mo nagpuyo. Sumotong gihangyo na sila ni mama kung asa mo dapit. Pero dili niya isulti bisan pag nalain akong kinikanan siya. Gusto pod ligi nila unta nga makita ilahang apo. Pero grabe. Isag-usan og puga dili masulti kung asa mo. Dan kitong sa pagbalik na to kita. Dili na ko masabtan. Grabe kay ko kahapi. Kanang gusto na ko alagaan na taka. Kay grabe na pod imuhang sakripisyo nga gibuhat. Katong time nga nanganak ka nga wala. Nakita na ko sa imuhang sakripisyo pod ug maka-proud imuhang kabaguhan. Ug dili tinuod nga gitransfer ko sa company kay ang tinuod nag-resign ako. Ug maayo na lang gani kay si uncle nimo ug lolo nimo gitabangan ko. Ug si lolo nimo kay gipasa na niya sa kuha ang ubang negosyo. Total ako man daw ang amahan. Ug istoryahan ako sila about sa kung plano nga makigminyo nimo. Lipay kay sila sa desisyon nako. Tapos dili tinuod nga nag-attend kog kasal. Ngadto ko ato sa mall kay nagtanaw kog singsi. Then pag uli na ako pagkahapon, nilakaw ka. Kunya ni balaan ako sa yaya sa bata. Nga nakig-date na ka sa doktor. Kinsa may dili mabadtripan na. Motong nakig-inam ko kay uncle nimo. Love kayo tika. Dili na nibaka. Ug sorry kung unsa man imuhang nadungog dati. Dili to tinuod. Na makakara ko. Kaya ang tinuod, na-develop na ko ginay-hinay si muha sa una pa. Makabuo bagod ta kung walay involved nga feelings. Kung wala pa ko'y feelings si muha, siguro gipalaglag na nako ang bata. Pero gusto na ko panindigan. Pero naglibog pa lang ko kung unsaon kaya nag-eskwela pa ko. Sorry kay mali tanan akong pagkaila si muha. Dili tinuod nga pakawala ka. Kay dili na nako mabakak ang tinuod. Nga ako ang lalaki nga nakauna si muha. Og sorry kaayo sa tanan nga sakit nga mga words sa una. Kung kabalo pa lang ka kung unsa nako to gibasulan tanan. Gitorture nako kong sarili. Hapit na pod ko nag-suicide pagkawala nimo.
Hapit na ko nga dili makaya ang tanan. Pero nagunahon na ako kay baby. Nakatatak sa isip na ako. Magkita gihapon ta og balik. Naray tama nga panahon kanang kaya na tamo ipaglaban. Og ikapanghinambog na taka. Nga ikaw ang babae nga gilove nako kayo. Sa imo ako nagkuha og lakas og kay baby. Nga nagporsige og makahuman sa pag-eskwela. Bisag hapit na ko mo give up atong panahona. Kay nawala man ka. Sumoto nga wala na ko nahurot ang among pizza nga gi-order. Kay nawad-an ako gana. Mas nabusog na ko sa iyang mga istorya. Motong na-touch kay ko sa iyang confession nga worth it man gyud di ay tanan akong sakripisyo. Dili man tama ang paraan nga giakit na ko siya sa una. Pero what if wala ako nag-effort siya? Mapansin ka ako niya. Tinuod man dako kog nabuhat nga sayop siyang ex. Kay kung wala na ko giakit si Jay, siguro wala ko nabuntis. Og siguro sila gihapon. Nag-effort ko nga makontak na ko ang ex ni Jay para mangayo og pasaylo, pero dili na siya makontak. Si Moha Ma'am El, pasaylo ako. Kabalo ko nga dili nimo ni madunggan, pero manghinaot ko nga mabalaan nimo akong pagpangayo og pasaylo. Kabalo ko nga minyo nakakaron, pero gusto lang gihapon ako mangayo og pasaylo. I'm sorry sa tanan. Sa akong BFF nga si May, I love you best. Kabalo ka na. Salamat sa tanang support. Kasala po day mi ni Jay, pila na kay years. Dili man perfect among kaminyoon, nagihapoy away. Pero part na gina siya sa kaminyoon. Labi nagsiloso kayo kong bana. Dugay kayo na ko human akong college, kay nabuntis kog kaduha. Kay gisunod-sunod man. Og tulo na po damo ang anak karon. Ito man yun ni Jay iyang giingon nga alagaan og panggaon ko niya. Og katong laptop niya nga nadaogan sa pusta, nadaot na siya. Pero hangtod karon, gitago na ko kay mao na lay silbi nga remembrance nga nung nagkakami. Sa mga batanon di ay palihog ayon ni sunduga nga akong kaagi kay dili ta parehas og kapalaran. Ug dili ta nang laki mo balik gihapon sa nabuntisan. Ug diri na lang ko kutubay gamay. Daghang salamat sa pagbasa. Mag-abang rako ani permi. Ladies and boys, sana all magka-love life tungod sa laptop. Doon ang tag-ingon. Sana all.